Duties and rights of the Filipino people necessary to properly control human act. For me, sir, duties and rights of the people is tungkulin nato o karapatan natong mamamayang Pilipino na maayos ang kilos ng bawat tao. Duties of the people. The people of our republic must understand that they have certain duties or obligations to perform. These duties are the price of freedom and of the rights which we enjoy. Nakita ang mga tao na atay tungkulin o obligasyon na dapat natong gampanan. To vote honestly and wisely. Nakita is naatay democracy of freedom country to choose freedom kung kinsa jud ang gusto ug mas karapat dapat nato na iboto ana na posisyon. To obey the laws of the land. We need to obey the laws of the land, example, solid waste management, MRF, DNR, and also LTO. To respect public authority. Dapat natong irespeto ang atong public authority like PNP, Armed Forces. To be loyal to the Republic. Kanang naatay malasakit na mo-serve sa atong country, labi na in times sa crisis o sa mga unexpected na mga trahedya na mahitabo. To defend the motherland. Example ana our armed forces of the Philippines nga nagaprotect sa mga civilian people ug sa atong bansa against terrorism and other form of threats. To pay taxes to the government. Tungkulin natong mamamayang Pilipino na magbayad og mga taxes. Example, na kay mga business, so you need to pay taxes due to the government. To take active interest in local, national, and international affairs. Example, volunteerism, na kay willingness na motabang o mo-participate sa mga aktibidad sa lungsod man o barangay, like pag-disseminate sa mga relief goods, service community, and medical mission. Number 2. Rights. The following are the various classes of rights that citizen of democratic state must enjoy. Natural rights. Rights conferred upon human being by the God which cannot be taken away. So, natural rights. Mao ni siya ang mga karapatan nga gihatag sa Ginoo sa tao na dili pwede hawaon or dili pwede kuan og katungod. For example, rights to life. So, para sa ako, ang rights to life is katungod nimo nga mupili sa imong mupili kung unsay mas maayo sa kinabuhi. For example, katungod nimo nga moeskwela, katungod nimo nga mobasa, katungod nimo mamili og mga friends or unsa pa dira. Then, rights to love. So, rights to love is nakay karapatan mamili og kung kinsa imong higugmaon or kinsa imong mahalon. Then, rights to marry. Karapatan jud nimo ang magpakasal. Then, civil rights. Rights guaranteed by the state for the promotion of common welfare of individual citizen. So, para sa ako, ang civil right is mga karapatan nga gihatag sa Estado para sa promosyon sa tagsa-tagsang mga lungsod. For example, rights to life. So, nagihapon ang rights to life, rights to own property. So, nakay katungod nga moangkon ana nga property. So, once nga maangkon ani mga property, kailangan pa ka mo kuan og mga documents like for example titulo. So para maangkon jud na ni mga property, kailangan jud ka na ay titulo. Then rights to marry, rights to enter into any contract, right to seek justice in court. So right to seek justice in court. So mo na siya ang mga katungod nga for example imong anak giparatangan ana nga sala nga wala niya gihimo, then nakay right mo agto sa justice, nakay right mo agto sa court para mangayo og justice sa imong anak. Then political rights confirmed by the state to the people so that they may participate in government. So para sa ako, ang political rights mga katungod nga gihatag sa estado sa mga tao para sila or kita maka-participate sa government. So, for example, right to citizenship. So, natay katungod nga mamili kung asa ta dapit magpa-citizenship, asa ta dapit mo puyo, asa ta dapit magpa-residence. So, right to suffrage. So, karapatan nato ang moboto. So,
karapatan nato mopili kung kinsa atong botohan. Freedom of speech, karapatan nato nga mo istorya, mo share sa atong mga ideas or uban pa. Freedom of press, natay karapatan mo post sa mga social media like Facebook, like YouTube, mo na akong pasabot sa freedom of speech. Right to petition to government for address and governance. Uh, Constitutional rights, right recognized and protected by the Constitution and part of the fundamental law of the land. So, ang pasabot nako ani is ang constitutional rights kay kanang katungod gani nga giila o giprotektahan sa usa ka constitution, like kanang bawal kamo botar sa usa ka lugar kung dili ka dira nagpuyo or dili ka dira naka-residence. Bawal kamo botar kung wala ka dira nakarehistro sa COMELEC. Then constitutional rights constitutional rights kanang, for example, kanang naay manglangyaw abot sa word sa Ginoo. So wala sila gibawalan nga manglangyaw sila ng lugara. Then second is A is statutory rights. Rights confirmed by the institute or law promulgated by the lawmaking body and can be abolished by the same body. Ang example aning statutory rights ay rights to inherit property. So karapatan sa nga magmana sa mga ari-arian or sa mga luna. Then rights to a minimum wage. So naay rights sa mga minimum nga sweldo. Then rights to go on the strike to higher wage and better working conditions. So nakay karapatan nga mas mataas pang imuhang sweldo or and better working, karapatan nga maayo ang imuhang working condition. Number 2, rights. Good afternoon, everyone. I am Christine May Sara. This is my topic: Filipino citizen voters educations, a primer on citizen participation in election 2023. The Filipino citizen voter education covers the political and electoral system, human rights, and governance that serve to contribute the efforts in developing matured and informed political attitudes and decisions of Filipino citizen voters. What is the right of suffrage? Suffrage is the human right to vote, which in the Philippines is embodied in the 3 documents. A. The Universal Declaration of Human Rights, or UDHR. So, ang Universal Declaration of Human Rights, or UDHR, is usa ka makasaysayanong dokumento sa kanang naanay mga karapatan o kanang kalayaan ang tanang tao. Ang Universal Declaration of Human Rights is mauni ang pinakauna nga international agreement of the human basic principles of human rights. B. The International Covenant Civil and Political Rights. Ang International Covenant on Civil and Political Rights is kanang gitugutan niini ang tao sa paggamit sa kanang sa daghang lain-laing mga kanang katungod o kanang maging para maging malaya sila kanang kanang pag-atake o kanang pagbamalupit nga dili makatao or lain na pagtrato sa usa ka tao. Ang Universal Declaration of Human Rights is pantay na sa pagproteksyon sa balaod like ang kagawasan sa opinyon, relihiyon o pag-iistorya sa ubang tao at pamumuhay ng isang pamilya. The 1978 Philippine Constitution. The 1987 Philippine Constitution is mao ang estado, mao ang mangulo ug usa ka kanang makiangayon og dinamikong kaayuhan o kauswagan nga masiguro sa lipunan ang kaunlaran o kauswagan sa atong kanang bansa or lungsod na makalingkawas sa mga tao nga gikan sa ay kanang makapalingkawa
makapalingkawas sa mga tao nga gikan sa kalisod pinaagi sa mga kanang like pulisya nga kanang nagahatag sila og serbisyo sa hingpit na panarbaho. Magtaas ang antas kinabuhi ug maayo nga panginabuhi para sa tanan. Who are the qualified to vote in Philippine election? Citizen on the Philippines. So ang kanang citizen on the Philippines is kanang natural nga diri gipanganak sa Pilipinas, natural born Filipino citizens. Mao ang kadtong diri nagpuyo sa Pilipinas gikan sa pag-anak nga dili na kailangan maghimo bisan unsa nga buhatonon para makuha o ma-perfect ang ilang pamamayan sa Pilipinas. Mao ni ang kadtong kanang na sila inahan or amahan na kanang pure jud gipanganak sila sa kanang Pilipinas. Those who are 18 years old and above on the day of election. So it means kanang 18 above ra ang pwede ang makaboto ini abot sa election sa usa ka lungsod or sa Pilipinas nga dili ma-disqualified. A resident of Philippines for 1 year in the city or municipality wherein he or she proposed to vote at least 6 months before the election. So kung residente ka sa Pilipinas for 1 year or sa lungsod o munisipalidad kung asa siya nagaboto ug dili na mobaba sa 6 ka bulan. Pwede siya gamiton sa tanan mamamayan sa Pilipinas na dili ma-disqualified sa balaod na dili mobaba sa 18 years old o tumulupyo sa Pilipinas na dili na mobaba sa 1 ka tuig ug sa lugar kung asa sila nagaboto para sa para sa dili mobaba sa 6 ka bulan bago ang halalan. Those not disqualified by law. So kinahanglan jud nga ikaw usa ka lungsuranon sa Pilipinas. Ikaw usa ka residente sa lugar kung asa gusto nimo magparehistro basta kay nagpuyo ka sa Pilipinas ug sa 6 ka bulan kinahanglan mga 18 years old and above ka. Who are the qualified to vote under the Overseas Absentee Voting Law? A Filipino citizen abroad. RA nakasaad sa kanang 9189 na tanan na mamamayang Pilipino sa ibang bansa or nag-abroad dili na disqualified sa balaod ug dili mo baba sa 18 years old sa oras sa eleksyon ay nay karapatan na moboto ang mga mamamayan kanang like nag-abroad ang mga kanang sila karapat dapat na kanang na sila karapatan na pero kinahanglan nila mag-file sa ilang mga application sa kinahanglan nila mag-file sa ilang application kanang in personal mo ato sila sa Philippine Embassy or kanang konsulado na sa Pilipinas na pinakaduol sa ilang lugar. Those who are 18 years old and above on the day of elections. Is pareha to akong giingon na kanang nako immigrants with affidavit to resume resident in the Philippines. Is parehas ni sa katong kanang ang usa ka emigrante o usa ka permanente nga residente nga giila nga kanang kung siya nagpatuman sa pagrehistro sa usa ka affidavit niya giandam alang sa katuyuan sa komisyon nga nagpahayag nga siya kinahanglan niya magpadayon sa aktual nga pisikal nga permanente nga napagpuyo na sa Pilipinas dili magdugay kay sa 3 ka tuig gikan sa pag-aproba. Who
are disqualified by law to vote in Philippine election. Person sentenced to be imprisoned for not less than 1 year. 5 days sulod sa tulo ka tuig human kanang maaprobahan ang iyang rehistro, ubos ni ini nga balaod ug mubutar para sa sunod nga mga eleksyon nga supak sa maong seksyon na kanang pagasilutan sa pagkakulong nga dili moubos sa usa ka tuig ug kinahanglan maisip nga disqualified sama sa gihatag sa sekretary. B. Persons who committed rebellion, sedition, and violations of anti-subversion and free arms law or any crime against national security or disloyalty to the government. Ang Federalist Congress katong 1798 gipasa ang Federalist Congress ang mga sedition acts nga ipirmahan ni President Adams nga mahimong balaod. Kini ang kanang legislation na napakita sa dugang nga mga powers sa pagpahawa sa mga langyaw ingon man sa paghimo ni ini nga maglisod alang sa bag-ong mga immigrants sa pagkatao. C. Insane or incompetent person. What are the action points for citizen voters in exercising the rights of suffrage before election? Before elections, ang pagboto mahimong gamiton sa tanang lungsod sa Pilipinas nga dili na disqualified sa balaod na dili mo baba sa 18 taong gulang na nagpuyo sa Pilipinas nga dili na mo baba sa isa ka tuig. Prepared to exercise the right of suffrage and the right to uninformed and free choice. Register during the period allow for voter registration personalities of the political candidates. Set specific guidelines in choosing government leaders in the term of the candidate's social affiliation and interest, competence, lifestyle, and performance record. Conduct or participate in the public debates that would inform citizens and gain the commitment of the candidates to integrate fairness and interest and welfare of the citizen and their programs in government. Be during elections, exercise vigilance and the right to vote. Ang exercise vigilance and the right to vote is katungod sa pag-apil ilabi na sa publikong eleksyon tan-awa usa ang voting rights ang mga katungod sa mga shareholders o sa mga direktor sa pagbutar sa mga butang sa korupsyon. Itandi usa ang stock sa pagboto o stock sa pagsalig sa mga sa pagboto sa pagsalig sa mga tao. And that's all. Thank you. Letter C. After elections, practice continued vigilance and participate in governance. Padayon sa pagmatinud-anon o pagsalmo sa panggobyerno. So meaning, ang padayon nga pagmatinud-anon o pagsalmo sa gobyerno makatabang sa paglambo sa maayong kagamhanan o demokrasya sa usa ka nasod. Makapalig-on sa paghiusa sa tibuok komunidad ngadto sa pagtambayayong alang sa kaayuhan sa tanan. First example, be vigilant in the counting and canvassing of votes. Magmatinud-anon sa pagsulod ug pagkalkula sa mga boto ug pagtabang sa mga resultado. So meaning, ang proseso sa eleksyon kinahanglan nga matinud-anon ug transparent aron masiguro ang integridad sa sistema ug ang kredibilidad sa mga resulta. Second example, attend consultations and public hearing and participate in local special bodies. Pag-atiman sa mga konsultasyon o mga publikong pamulong-pulong o partisipar sa lokal nga mga espesyal nga korpodera. So meaning, ito ay isang paraan sa pagpapahayag ng iyong opinyon at pagkakaroon ng boses sa mga desisyon at hakbang na may kaugnayan sa iyong lugar. Next, letter D. The election process. These are the steps in the election process. First, we have registration day.
The specific procedure and requirements for registration can vary widely depending on the type of registration and the organization of institution involved. Ang mga particular nga mga proseso o mga kinahanglanon alang sa rehistrasyon mahimong maibutang kanunay nga naglain-lain. Next, we have revision day. During this day, election official may double-check voter records, addresses, and eligibility to ensure that everything is accurate and up-to-date before an election. Ang mga opisyal sa election mahimong mupatik sa mga record sa mga botante, mga adreso ug ang ilang kausayan aron pagtugot nga ang tanan makasulay ang maayong bahin ug karaan ngadto sa usa ka eleksyon. Next, letter E, citizen voter participation in political affairs. There are three types, which initiation and referendum, plebiscite, and sectoral representation. Number 1. Initiation and referendum. Through the system of initiative and referendum, the people can directly propose, accept, and reject laws at the local level. Pinaagi sa sistema sa inisyatibo o referendum, mahimo nga ang katawan mosuway og pagpanukad sa usa ka balaod. Number 2. Plebiscite. Through plebiscite, the people approve or reject the call of constitution, approve or reject proposed change in the constitution, and the local levels express their will on certain local issues. Sa pamahayag sa kasuguan, ang katawan mo aprubahan o modili sa pagsangpit sa usa ka konstitusyon, mo aprubahan o modili sa mga gisugyot nga mga bag-o sa konstitusyon ug sa lokal nga label, magpahayag sa ilang kabut-buton sa mga lokal nga issue. Number 3. Sectoral representation. The party list system of representation gives sectors the chance to be represented in Congress together with the congressmen and women. Ang sistema sa party list representation naghatag og kahigayonan sa mga sektor nga nahimong representa sa Kongreso kauban sa atong mga kongresista. Next topic is local special bodies. Ordinary citizens are called to set in local special bodies such as the local health boards, school boards, peace and order council, and development council for consultation. Ang mga kasagaran nga mga lumulupyo gitawag nga mga naglingkod sa lokal nga mga espesyal nga organisasyon sama sa mga lokal nga komite sa kalusugan, mga komite sa eskwelahan, mga konseho sa kalinaw ug kahiusahan, ug mga konseho sa kalambuan alang sa konsultasyon. Next is absentee voting system. This system typically involves requesting and receiving a mail-in or absentee ballot, which can be completed and returned by email or in some cases electronically. Kini nga sistema kanunay naglakip sa pagpangayo o pagbaton sa balota nga ipadala pinaagi sa koreo o absentee nga mahimo nga makumpleto og ibalik pinaagi sa koreo o sa ubang kaso. Today we will be discussing the Human Act, integrity, discipline, and hard work. Number 1 is Human Act. It's an act which proceeds from deliberate free will of man. It is any cert activity, internal or external, bodily or spiritually, performed by human being. Human acts refer only to the acts that proceed from a deliberate and freely willing human being. Human act is lihok sa tao nga gusto niya presya kung unsang iyang gusto nga buhaton sa iyang kinabuhi. Internal or external, malaya siyang malakabisan asa, malaya siya kung kinsa iyang gusto igugmaon nga walay magpugong sa iya. Example, pareha na itong mga student, prita kung unsa ang gusto nato kuhaon nga course. Number 2 is integrity. Is a firm adherence to a code, morals, and values, its quality or state of being, its complete or undivided and honest. Integrity is likon nga pagsunod sa moral o halaga nito sa quality or state, sa pagiging tapat at pagkakaisa.
Having strong morale, this about sa mayong pamatasan ug masaligan. The best thing is to be honest with yourself. Number 3 is discipline. Discipline is the orderly or regular pattern of behavior in accordance with the self-imposed roles and withdrawals of an organization. It is a training or experience that corrects, molds, strengthens, or perfects, especially the mental faculties or moral character in order to acquire some corrected knowledge or skill. Discipline. Discipline is a regular pattern sa atong pamatasan in accordance sa atong self-role because if you don't have discipline to yourself, unsaon nimo pagka-learn sa imong mga mistakes and unsaon po nimo pag-grow kung wala kay discipline sa imong kaugalingon. Example, pareha sa atong mga student na gihatang assignment ang teacher unya dugay nimo gansiran. Mingon ka nga unya na lang na oy dugay pabitaw hangtod makalimtan nimo nga naa di kay assignment. Unya maabot na ang adlaw nga tigpasana unya diha pa ka magbuhat nga akto na dibalain kayo. Dapat jud mag laan kag oras para anang assignment. Sunod gyud nimo ang discipline sa imong self because discipline is one of the way to achieve your goals. It is training or experience that correct molds, strengthens, or perfect, especially the mental faculties or moral character, in order to acquire some corrected knowledge or skills. And also, discipline is training to correct our mistakes or i-perfect ang atong pagkakamali, especially sa mga judgment or moral character para makakuha ta og kaalam og skills. Number 4 is hard work. Is a need work with utmost effort of energy. It means being industrious or working with endurance based on the human's ability and capacity to do all sorts activity. Hard work is kailangan gyud na sa atong trabaho nga mag-effort ka ihatag nimo imong best para anang nga work. It means you industrious o kugihan. Magtrabaho ka with endurance o pag-antos based on your ability and kakayahan nimo nga mabuhat nimo na nga work. Example of hard work is na kay small business. If you want to improve or grow your business, you really have to work hard. Kay dili man gyud na madali nga mo grow o mo improve daw ang imong business, mo agi pa man gyud ka mga pag-antos, kalisod. Kailangan na agyud diha ang kakugi para mo grow o mo improve ang imong business.